quantitative test with 300 Metro Manila consumers. Best ever versus previous formulations for lemon and calamansi. Ano man akong tiro kung pagman kayo. Medyo na mo ako niya maglisod kong lakaw. Basta hubag, gout na na. Akong tuhod, maupod. Hubag kaayo. Pero di Diyos nakita. Agay! Nabangi ko ninyo unsay maayong tambal, ani. Basta hubag, gout na na. Kining akong titing murag ni Bukol, sakit kayo. Di na ko kaduwag basketball. Yung tong doktor na sobrang daw kung inom mo beer. Kung taon mo Basta gout, mag-arthro na. Di na kabalakan ng gout. Ug ni ay epektibong tambal ni ana. Mao kining arthro. Ang arthro usa ka superfood gikan sa Amerika nga ginama sa mga herbal, prutas ug minerales nga mao'y mutunaw sa uric acid nga mao'y hinungdan sa gout. Basta hubag, mag-arthro na. Ang arthro mapalit sa Majesty Pharmacy, Rose Pharmacy, Metro Pharmacy ug mga suking butika. Mahalagang paalala, ang arthro ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa mga uri na sakit. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Okay, diyan usab ang tulobadon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuon Katoliko. Uban gihapon ining ubos ninyong alagad sumong dulmanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Beridas. Okay, agatong pizza karon, pizza 24 sa bulan sa Marso, tuig 2019. Okay, sige hapon ang magkauban nato sa istasyon ng atong mga kasama sa technical side. Si kasamang radyoman Danny Luod, ug usab si kasamang radyoman Tax Ilumba. Sa gawas usab atong mga kauban si Igsoon o kasamang radyoman Rinaldo Cuenca, ug usab si Kion Ilumbaring, ug isa pa kakauban nila nga akong nakita kaganina nga wa pa nako mailhi. Okay, og atong naanda ng pagtimbaya sa atong amahan dinhi sa istasyon. Si kasamang radyoman Edgar Dagumo, uban na sa kauban niyang mga radyoman. Okay, mayong adlaw sa Ginoo kanadong tanan. Okay, sa atong katekismo pahinumdom, base usab sa uban nga murag nawala na ba ang ilang pagtuo sa Dios, no? Sa mga nagkadaiyang mga problema, mga suliran nga giatubang sa kinabuhi, ang uban makahuna-huna na lang naabagyog kahay Dios, magkapangutana na sa daghanang mga suliran sa kinabuhi, sa pamilya o sa gugma o whatever, no, nga mga suluran sa kinabuhi, mawala na, no, ang pagtuo sa Dios. Kung dili manggali mawala, makapangutana na, makapangutana nga naabagyog kahay Dios, taliwala sa mga nagkadaiyang pagsulay sa kinabuhi. Ang uban gani mo ingon na nga kung tinuod nga anaa ka Dios, nya gamhanan ka mahigugmaon sa nga tanan, naghuna-huna sa
among kaayuhan diri sa kalibutan. Nga naman nga problema man nga among kinabuhi. Munang ang uban mo ingon na lang gyud nga dili na siya tinuod nga naa gyud siya. Kaya kung tinuod nga naa siya, di way problema unta nga mahinagbo sa kinabuhi, di ba? O ang uban mo ingon nga gibiyaan sa Dios kining kalibutan. Gibiyaan sa Dios ang kalibutan, ang prueba na kay wala siya makikistorya sa tao. Kaya kung naa pa siya, din nakikistorya siya, no? So, dili ta maglisod sa pagpangita sa iyang pulong, no? Mangutana ta nga, asa man ang pulong sa Ginoo? Asa man ang iyang kabubuton? Gibiyaan naman yan ng kalibutan. Kay, wa man siya. Wa may Diyos diring nakikistorya nako o nato. So, mao na mga tinahod nga tigpaminaw ang mga kumunhap, mga pangunahuna nato nga nahimong hinungdan nga nawala na ang atong pagtuo. Okay, ang tubag ni Ana, no, pahinumdom sa atong katekismo nga ang Dios dili na kinahanglan personal pa makigistorya nato. Kay iyang gipadayag hisgutan niya dinhi sa Sagrada Scriptura kon Biblia nga ang Dios tinuod nga nakigistorya kanato personal gyud, no, kanato niadto ang but makoy pasabot ang una na itong mga ginikanan. Ang Diyos nakigistorya niadto sa karaan pinaagi sa mga propeta. Ang Diyos nakigistorya sa mga propeta o niya ang mga propeta na pod ang nag-istorya o nagpadayag sa mensahe sa Diyos ngadto sa uban sa katawhan. So mahibaw na to ang mensahe sa Diyos pinaagi sa mga propeta niadto, no? Asa man mabasa na to sa Hebrehanon 1:1 hangtod sa 2. Okay, Hebrehanon 1:1 ngadto sa 2 nga sa karaan ang Diyos nakigistorya pinaagi sa mga propeta apan sa kaulahiayng mga adlaw ang Diyos nakigistorya pinaagi sa iyang bugtong anak. Buot pasabot ang atong Ginoong Jesucristo. So, mao na nga dili na kinahanglan pa nga panhion na to ang Diyos kay ang Diyos dili man kay ang iyang paagi sa pakig-istorya pinaagi ra gyud niya personal. Iyan naman ang nahimo panahon ni adto sa mga propeta. Pero sa kaulihi ay mga adlaw atong mahibawan ang iyang mensahe pinaagi sa iyang bugtong anak nga kung buot na hunaon Dios mampod. Okay. Dios mampod, no, sumala sa Juan 1:1, no, nga sa sinugdan diyan ang Dios ug usab ana ang pulong ang uban sa Dios buot pasabot Dios Amahan, no? Niya ang pulong nga kauban sa Dios nagpakatao. Niya giingon pa gyud Dios, no? Ug ang pulong Dios ug nagpakatao, no, Juan 1:14. So atong maibaw-an nga ang atong Ginoong Jesucristo mao ang Dios nga nagpakatao nga mao na nga panahon niadto, panahon man sa mga apostoles, di ba, nakigistorya si Kristo gyud personal. Mao nang dili makaingon ang mga apostoles og ang mga tao niadto panahon sa mga apostoles di na kinahanglan nga panaogo ng Dios kay nanaog naman katong atong Ginoong Jesucristo. Nanaog na. Pero ang pangutana karon nga kay dugay naman pud to kaayo. Aha man ang Kristo ron wa naman pud. Okay. Si Kristo iya man pud ang gitudloan giun sa niya pagbiya nga moingon ta nga oy si Kristo kay wa naman kay namatay man to nabanhaw misa ka sa langit na wa di na nato mahibaw ang pulong sa Dios. Dili pud kay ang Dios nagtukod man siya og simbahan. Una,
nagpili siya mga apostoles. Ang mga apostoles mo unang gisugo niya. Itong niingon siya nga panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ni waling maayong balita, no? Nya diya sa Juan 20:19-23 nagingon ang Ginoong Jesucristo nga maingon nga ako gipadala sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gingnan niya ang mga apostoles. So mao na nga dili na ta moingon nga oy gibiyaan man ta sa Dios, gibiyaan man ta sa Ginoo. Gibiyaan ta niya tingali. Hindi kay tingali mao gyud. Personal. Personally nga kana gyud makita gyud nga presensya ba personal. Mahimong gibiyaan ta niya. Pero ang Dios dili ta niya biyaan nga walay mo abag nato nga sama ra gihapog siya. Di ba? Una tong mga apostoles lagi. Mga apostoles nga iyang ingon siya nga maingon nga ako gipadala sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Unya kini mga apostoles hiniusa gali nga magtudlo atong masabtan diya sa Lucas 10:16 nga kung manudlo ning mga apostoles kining gisugo ni Kristo sama rag siya may nanudlo. Asa man na mabasa? Lucas 10:16. Unsay giingon ni Kristo sa Lucas 10:16? Ang naminaw kaninyo naminaw usab kanako sa laing hubad, ang nagpatalinghog kaninyo nagpatalinghog usab kanako, ang wala magpatalinghog kaninyo wala usab magpatalinghog kanako. No mo na prueba, no? Lucas 10:16. Nya timani ha kaninyo hinugpong but pasabot officially manudlo ang mga apostoles, hiniusa nilang panudlo nga atong gituhuan gigiyahan sa Espiritu Santo kay ang Espiritu Santo gipadala man pod sa Amahan, gipadala man pod sa Dios niya atong Pentecostes nga moabag niini mga apostoles unang mga sakop sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Mao na nga makasalig ta. Mao na nga kung official gani but pasabot hiniusang panudlo gigiyahan sa Espiritu Santo, mao nang sama ra nga si Kristo o ang Dios moy atong gikaistorya o gipaminaw. Mao na nga kinahanglan mutuo ta sa atong simbahan kung iglesia. Pero ang pangutana pod hain man ang iglesia karon nga kanang tinuod nga gitukod ni Kristo kay mao man na ang Kristo diri sa yuta, no? Kay Lucas 10:16 lagi, ang naminaw ninyo sama rang naminaw nako, ang wala minaw ninyo wala usab minaw nako. Mao na nga importante pod nga atong sayron ang matuod nga iglesia. Kay daghan naman kayo ang mga iglesia karon, di ba? Unya kining yawa sa may trabaho siya wa tigbali man na sa unsay tinuod, unsay insakto. Ang atong pagtuo nagtudlo nga ang Dios karon nakigistorya pinagi sa iyang iglesia, ang iyang simbahan, no? O bitaw nga si Kristo nagtukod og iglesia, no? Si ibabaw ni ining bato iyang giingnan si Pedro, tukuron ko ang akong iglesia. Sa atong pinulungan gyud, no? Kay kanang iglesia god hinuwaman man nato sa mga katsila, di ba? Ang atong pinulungan ingon si Kristo nga tukuron ko ang akong simbahan o katilingban o grupo o katawhan, di ba? Pero ang karaang hubad katumangyong kinatsila, tukuron ko ang akong iglesia, no? Pero karon sa maayong balita Biblia nga mga common nga hubad, simbahan na. So, iglesia o simbahan maura na. Pero, kanang muingon galitag simbahan, siguro ang uban nagunahuna nga, sa mana building? Okay. Building. Okay. Double meaning. Duha ang gitumbok ana kung mugamit ta og pulong simba. Simba, nagpasabot og tinuod. Kanang building, balay alampuanan. Pero, ang simbahan, simba, okay. Simbahan, nagpasabot po na siya og katawhan. O katawhan. Asa man nato na mabasag masabot na sa 1 Timoteo 3:15 katong giingnan ni Pablo si Timoteo nga Timoteo kung malangan manggaling ako kining sulata
magtudlo kanimo unsaon pag panimuyo diha sa balay sa Dios. Balay sa Dios nga mao ang iglesia o simbahan sa Dios nga haligi og sukaranan sa kamatuoran. So mao na nga kung moingon tagbalay, now may mangsabto na to nga building, pero ang gitumbok gyud ni ana mao ang katawhan. Okay? Kung moingon ko tag building, na man gyud punay katawhan, no, inseparable man na. Sa may katuyuan na ng building unya way katawhan nga mupuyo diha, di ba? So mao na nga sa Biblia interchangeable lang pag-ingon nga balay o simbahan. So interchangeable lang mingon tag katawhan o building o balay alampuanan, simbahan. Di ba? Yeah, pwede po na gali tawgon og kanang lugar o nasod o nation sa Mateo 21:43. Katong giingon diha nga pagakuhaon nga na kaninyo og igatugyan sa kanasod. Nga mabungahon. Okay. Ang nasod diha kung madto ka sa laing hubad, katawhan. Nasod o katawhan. Interchangeable na, di ba? Ngano man? Bali-bali ra na kay kung moingong kag katawhan na may lugar o nasod nga diin asa sila dapit, di ba? Mo na. Nasod o katawhan. Kay uban mangutanan ako, veritas ka na bang kutloon nimo sa Mateo 21:43 nga nation nga kanang balhinan sa sentro sa iglesia nga ingong ka nga niadto Jerusalem nga nganong ibalhin maglaing lugar nasod nga ang imong gipasabot Roma. Mateo Buhat 23:11. Buhat 23:11 mingon ka Roma mo nang moingong ka nga ang matud nga iglesia di ay ang sentro una Jerusalem di nabalhin sa Roma, no? Mao nang gipasabotan ng Buhat 23:11. Moingong ka pero veritas dili man na lugar, dili man na nasod nang gihisgutan diri sa akong hubad sa Biblia. Kuan man katawhan man itugyan sa katawhan nga magmabungahon pag-ayo. Ikaw veritas imong yung gawion ng lugar o nasod parang mohaom yun ba nga kanang inyong simbahan nga ang sentro na ana sa Roma aron mapatuon nimo mga tao nga mao na pero dili man na diri sa akong hubad kay katawhan man mao na ang akong katinawan natubag nga interchangeable bali-bali ra ang paggamit ana mahimong katawhan mahimo pong nasod. Kung mayong ikag katawhan, naaman na lugar asa nagstay, asa nagtindog, asa nagpuyo ng katawhan. Di ba? Kung mayingon po kag nasod, na katawhan din, ug mayong kag katawhan, naapoy lugar. So, bisag asa anang hubara, puros na husto. Pero ang pagsabot ana langkob, katawhan ug lugar. Kay kung mayingon na po kag katawhan, asa mayingon niya, wa da ito'y lugar. Katong katawhan nga gipasabot, wa to'y gitindugan, wa to'y gipuy-an. No? Dili, no? So, mao na, no? Nagkainom mo ko atong miyaging simana ba to? Nga, sa dihang gipabarog na ko ng matuod nga iglesia, gidiscuss na ko na, nga, usa sa ilhanan sa matuod nga iglesia, nga, ang sentro na ana sa Roma. Importante mo na. Dili mo na kay daladala rag ngalan. Kay kanabit ang kwarta, na to, dili man kay tanaw nimo kanang name tag lang. Kay kung name tag lang daghan mag-awat-awat ana, pres ba ang kwarta na to, di ba? Atong maila ang matud nga kwarta, dili lang kay gadas ngalan, imong tanawon po ng mga timaan, mga ilhanan. Kanang niya ang magbutang ra ba og description o ilhanan ang authorized ra pod. Di ba sa atong Pilipinas, sa atong nasod, ang authorized mo butang og timaan sa genuine nga kwarta ang Central Bank. Di ba? Ang Central Bank may mabutang og timaan. Dili lang kay kung moingong kag 500 peso bill, 1,000 peso bill. Unya, mingon ka nga, oy, mo'y kulor, mo po'y name tag, mutuod rin ka. Dili, tanawa sa nang mga description, mga timailhan
o mga description o mga timaan o marka, oh, nga gibutang sa mga authorized ato pa Central Bank. So kung wala gali ng mga description, mga ilhanan, kanang kwarta bisan pagsakto ng name tag, piki gyud na. So di ba? Ina na pod. Mao man hinungdan nga kining iglesyang gitukod ni Kristo, kung Biblia ra mo atong basahon, mao na nga naatay mabasa Iglesia ni Kristo. Oh, kanang piniling katawhan o Iglesia sa Dios. Mo manggali na ron nga kopya-kopyahon na sa mga tao nga pres ra nato magtukod og pundok din hinganlan din anang ngalan na kana mas Biblia. Di ba? Oh. Unya, prueba ba na nga tinuod na ng iglesia ha kay kuan na gadas nga nas Biblia dili. Atong tan-awon ang mga description, mga ilhanan nga gibutang sa mga authorized na dili bisan kinsa, no? Atong ayo gunahon na mga tinahod nga tigpaminaw ha. Kay kung moingon ra kag iglesia sa Dios, iglesia ni Kristo, bisan kinsa makagamit ana. Tanawon ninyo sa Securities and Exchange Commission, oh? Kana lang ngalan nga Church of God, pagkadaghanang gadala-dala ana. Ana pong Church of Christ o Iglesia ni Kristo, pagkadaghang gadala-dala ana, pero tukod nagdaw pres nato. Now, ang authorized nga mubutang og timaan, ilhanan parang makaingon ta nga genuine na, siyempre ang mga apostoles una kay sila man tong gi-authorize ni Jesus Christ. Then, ang pangutana, ang ilang mga successor, pwede ba pod makabutang og description timaan? Oh? Kaya moingon man sila, bitaw kamo Veritas, gid ba gibutangan man ninyo timaan nga Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Anong mutuo man ta ana? Oh, mutuo ta ana ngano man kay ang mga obispo, di ba, mga obispo may gabutangan na. Ang mga obispo may sumusunod sa mga apostoles. Di ba? Kanang authority nga gihatag ni Kristo sa una sa mga apostoles nga katong giingnan niya sa Mateo 18:18, ang inyong idili diri sa yuta, idili nako sa langit. Ang inyong itugot nako sa langit. Mga apostoles may giingnan ana ni Kristo, Mateo 18:18. Nya ang pangutana, kanabang ilang authority mapasa ba po na sa ilang mga successor o mga sumusunod? Mapanunod ba na nila? Mapanunod. Kay katungdanan man na. Nga sa buhat 1:20 ang katungdanan gani kung mabakante dunay mupuli. So, mahibaw na to, kinsa ang mga musunod nga mga authorized, no? Kung kinsa po ilang gipili, kinsa ilang gi-ordain, kinsa ilang gipandungan sa mga kamot. Now, history will show us. Kung tanaw na to sa kasaysayan, kanang ordinasyon na to sa pagka-obispo, katungdanan sa pagka-obispo, no, diyas katoliko, ma-connect yun na, ma-trace yun na, back from the time of the apostles, no? Bisan man gani ang mga Iglesia ni Kristo ni Felix Manalo, ana, dili mo supa ka na, no? Nga, ako ragong kutloon ng ilang pasugo, Abril 1965, page 46, unsay giingon nila diri. Giingon diri nga, so we don't question the claim of the Catholic apologists that the Catholic Church alone could trace back its origin to the apostles. Ang Katoliko nga simbahan lamang kuno mo'y makasubay sa iyang kagikan nga maganid gyud pagbalik panahon sa mga apostoles. Kay mo magyuning simbahan na ang nasumpay gyud sa mga apostoles. Di ba? Mao na nga ang authority to put o pagbutang og mga description sa matud nga iglesia para dili ta mapiki ang mga obispo. Mga obispo may magabutang na kung magsalig ra ka ng nas Biblia nya kay awahin naman butangig description uban, di ba? Kanang pagbutang og Catholic, di ba? 110 AD unang nakita na ni Obispo Ignacio. Unya kanang pagtawag og Nicea. O kanang apostolic atong Council of Nicea 325 AD. Dibutangan na siyang ilhanan nga apostolic. Then kanang pagbutang og kanang Roman sa Council of First Vatican Council. Now, wa ko'y panahon nga mo discuss og ayo aniya. Ako lang nang ipasiuna ninyo kay ako ning ipalapdan sa sunod Domingo pohon. Nga kanang mga description nga gibutang sa mga obispo, kinahanglan ta mutuo ana.
Kay mo, parehas man na sa Central Bank nga magbutang og description sa matud nga kwarta para dili ta mapiki. Kay kung magsalig lang kag name tag, agoy mapiki gyud kana. Oh, mao na mga obispo gibutang og mga description. Parang dili ta mapiki. Pero ang uban dili mutuwa na. Wa na ko higayon no. Pag tinaod nga tigpaminaw. Okay, sang lituan naman tayo kong panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, atong dalahurong obispo, uban na sa mga kaparian. Kini ang inyong higala sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, hangtod sunod Domingo pohon samang oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. TXDR, Tatak RMN. Gabi-gabi, milyon-milyong loto panalod dala ng PCSO sa bawat tahanang Pilipino. Sa 24 pesos na kada kombinasyon, buhay na pinapangarap maaaring mapasayo. Ang hinihintay mo, punta na sa pinakamalapit na Lotto Outlet. Sino ang susunod na magiging Lotto Milyonaryo ng PCSO? Sana ikaw na! Araw-araw chance ang manalo abot kamay sa PCSO Lotto Games. Kaya tara na, let's play Lotto! Para sa mga misis na expert sa tipid, sa 300 grams ng Smart Dishwashing Paste, kaya ang 1,200 plates.